Wala ilas. Higit. Yan na, yan na. Yan na, yan na. Bagyo na. Bagyo na. Yan na, yan na, yan. Hoy! Ay, kaya. Ay, yan na, wala pa. Yan na. Mabasa yung cellphone. Ton. Ako masalitan. Okay, ready, go! Yan. Na. Yan na, yan na. Kabot. Yan na, yan na. Good. Hindi naman ako. Ayaw dia, kan daras to nga. Sarap na yun. Hindi na. Ayaw. Ada. Unsalan. Oy, ay, kasara kay kap? Kasara kay. Dile. Pwede. Ay, kana magsunod magpahid. Ang magsunod na magpahid. Okay. Next. Okay. Ako di ay. Yan na. Oh, yan na. Tama na. Salah. Okay ba? Salah. Lubeng. Dile. Pwede just. Ako sa dam. Ulit ay dam. Oh, yan na just. Sa. Likod na ta. Kay puli-puli yung. O yan na. Yan na. Witsa, kayo mo ako butang pagkaon. Wait, mo kayat? Ala. Kana? Oh. Ngaraw ako. Wala. Uy, karana, nagta. Ay, baka. Oh, dile. Pwede daw, dile. Ay, baka. Dile. Ayos, ay ko na. Ay, kami ba? Tulong ka ba? Dile. Dito, ikaray mo pa. Dili, likod. Ay, tama. Ay, gamay kag mayara mong gana. Antay ako nga. Ala! Lain na! Oh. Ayaw, di na mao. Kana usayaw na. Di na mao. Lain na! Daot na! Di na mao. Kana. Oh, saman. Wala pagkano eh! Oh, dahil. Wala ba? Oy, Wala ko kay Kap! kasara kay Kap. Wala ko kay Kap! Ngita. Uy, lain pa kay mo anar ako ber. Ay, ko na karton. Kay mahiwi. Oh, Wala naman sa na. Kilatisan pagkano. Kailangan ng gagandira. Dali, eh. Wala. Gay. Ay, gano'n to. Okay. Ay, ikaw, baliin. Kauliit. Kauliit. Kalain, naman magkalain. Oh, salaan. Katong mic di mo sa kuan. Unsa? Katong na ay. Unsa? Katong kuan. Katong wala na. Salaan. To, 5 na. 5. Be, sa gapahit. Okay, game. Kuan mo god katong sa mic ni kuan. Ay, deliver. Oh, dele. Tinimer. Daw, last. Oh, wala na last. Wala na last. Wala na ilay. Sorry. Wala na last. Higit. Wala na last. Tae. Tae. Ala! Oh, ayay, laina. Wala pa ganyan. Yawan. Daot. Sige,